Okay, Proverbs 15. Umauni sa Ginoo ang atong kuhaan sa mga pagtulunan. Ang mga mata ni Jehova ana sa tanang dapit nga nagabantay ibabaw sa dautan ug sa maayo. Kita ninyo, bisan maayo, bisan dautan, maayo ug dautan, ang mata sa Dios kanunay nagatanaw ug nagabantay ibabaw sa dautan ug sa mga maayo. Kung sa'y nahitabo sa kalibutan tungod sa kinayahan ng gibuhat sa mga tao, mga pollution, uban sa pag-abusar niini, inakita na sa Diyos. Ug katarungan sa mga tao, ang makatanumtang mga talamnon, uban pa, ay tungod na sa Ginoo. Pero dunay maayo ug dautan nga mga tao nga nagabuhat, ang mata sa Diyos nakakita o nakabantay. Mga kalihukan karon sa tibok kalibutan, mga nasod to nasod, bukangker sila sa ilang mga boundary, kakita ang Ginoo niya na. Gani mingon ang Biblia ngadto sa usa ka sugilanon nga kung ikaw tao i-transfer nimo pudlanan gikan sa imuha ug ngadto sa uban nga kasikbit nimo, ingon ang Ginoo nakakita ko ana. Unay sumo sa Ginoo, kung unsay nakita sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa kalibutan, sa kinayahan, ang Diyos nagabantay. Kung siya nagabantay, saka ang iyang pagalantaon. Basta ang Proverbs, misulti siya, ang mga mata ni Jehova ana sa tanang dapit. Apilang ilalong, apilang kinailagman, apilang kawanangan, apilang taas, apilang saluyo o sa atubangan. Apil ni ini ang makita, apil ni ang dili makita. Apil ni ini sumo sa Ginoo ang imong giplano na wala pa mahibalo, kakita ang Ginoo niya na kay nakabasa sa imong kasing-kasing, nabasa mo na kay siya ang nagasusi. Apil ni ini ang imong onward sa kinabuhi nga wala pa nimo makita sa imong kinabuhi nga imong pang giplano, kakita ang Ginoo niya. Kakita siya sa imong giunahuna, kakita siya sa imong kasakit, nakabasa sa imong kasing-kasing, kabasa sa imong naong, mabasa niya ang imong unahuna, mabasa niya ang imong dili mga maayo nga gibutang sa imong kasing-kasing o gibutyag nimo, gipakita nimo bisan pag mga maayo dili mga maayo, kakita ang Ginoo. Dili sa malimbungan kay siya ang Dios sa kaalam ug kahibalo. Gusto kita mga anak ni sa Ginoo, di ta magpa-pretend ang Ginoo nakakita kanunay. Kung nakakasadapling, tungkol kay doon na kay hinanakit sa imong kasing-kasing, kakita ang Ginoo. Gibasi ba na sa imong maayo o gibasi ba na sa dili mga maayo? Basta sa alang kabutang, ang mata sa Diyos, kanunay nakakita sa tanang dapit, kay nagatanaw siya, nakakita siya, o nagabantay ibabaw sa dautan o mga maayo. Amen? Timan ninyo mga isumusagin ng mga kaigsuunan, ang Diyos nakakita. Mao ni kung lantahon na to ang usa ka picture nga mata sa Ginoo, hagit pa no. O dili na mata sa Diyos, example na akong ikuha. Kanang ng Proverbs, the eyes of the Lord everywhere, naa sa tanang mga dapit o kanunay siyang nagabantay. Kanunay sa isong sa Ginoo nagatanaw, munang mata sa Ginoo. Walay mahisalipdan sa mata sa Diyos. Walay magtago sa mata sa Ginoo. Walay utlanan ang pananaw sa Diyos kay siya ang sinuntanan sa tanan. Busa, kung kana ang mata sa Ginoo, then atong tugutan, Lord, lantawa pod ko. Doon yung paling sa mas Ginoo, may sa Lord, gawin mo na kong gibiyaan. Wala na ko nimo, o imo na kong ipasagdan. Kung kanang pulong ipasagdan, wala na. Italigdan na, wala na yung plano sa kinabuhi, pahala na ka, o di na kumulantaw ni dili na ng Ginoo. Kakita kanunay ng Diyos. Usa, nining kabuntagon, lalo ko kamo sa mga mensahe nga mahitungod sa pagtanaw sa Diyos. Ang mata sa Diyos kanunay nagatanaw. Umauni ang atong Bisaya ng mga pagtulunan aron inyo masabtan kung unsa gyud ang naa sa mata sa Ginoo. Amen? Sa diha nga mutanaw ang Dios nimo, imo bang gibati kaulaw? Gibati ba mo kaulaw sa mulang taong Ginoo? Oo. Kung ikaw nahibalo sa imong gibuhat kay nakakita ang Ginoo sa maayo bisan pa sa dili maayo.
Pananglitan doon na kay giuna ko na o gibuhat. Kung nakakita ang Ginoo, nagpa-pretend ka sa mata sa mga tao na wala kay mga maayo ka sa unang-unang nila o pagtanaw. Pero kung guilty ka, atubangan sa Ginoo, din angay tang maulaw. Siyempre, maulaw ta. Kay tao ta doon natin pagbati sa kaulaw. O kay balo ba ka, kanang kaulaw, dili ang Diyos mo'y author, kung dili ang yawa ni ang sa pagpukan ka natin. Pero kung walang taong Diyos kanimo, ang iyang mga mata mo, tutog kanimo, tungkol kay nakita niyang masubo ka, malipay ba ang Ginoo? Siyempre, dili siya malipay, kaya dili siya Diyos, isumos Ginoo, nagitawag terorista, o sadista, mag-uulpot siya. Maunang kasulatan, walay undang sa pagtanaw, sa pagdiscovery ang Ginoo, nimo og nako, kay madod pa sa Philippians, ako nagsugod o sa pagbuhat nimo, tapuson ako ni sa adlaw sa Diyos. Mini walay undang ang trabaho niya. Ano walay undang ang trabaho niya sa nagisugdan, kay nakakita siya. Mauning sumasino ang mata sa Diyos, kanunay nagatanaw. Sige na yung katapan. Ang mata sa Diyos, kanunay nagatanaw. Ha? Ano pa kayo? Karon, kung ibang lang tao ng kasulatan, doon ay in English, dili nga akong isulat, ihubad na ko sa Bisaya sa versikulo. God who is spirit, John 4:24, does not have a physical body with eyes and ears or arms and legs. Di ba Juan 4:24 sa Bisaya, ang Diyos Espiritu, o ang magasimba pa niya, kinahanglang magasimba diya sa Espiritu sa kamatuuran. Kung ang Diyos Espiritu, meaning, di siya na ito makita. O ang Diyos Espiritu, buti ba sabot, wala siyang physical body. Dili na ito siya mahika. Dili na ito sa isungon sa Ginoo, matawag makita ang iyang mga mata, iyang dalunggan, iyang kamot, iyang tiim. Dili na ito na Dili na ito na makita. Diba? Pero, ang usa ka mga ay nahilin ako microphone doon. Okay. Pero, bisan dili makita, naasay mata, naasay dalunggan, naasay kamot, naasay tiil. Kompleto ang Ginoo. Kung yung kag naasay kasing-kasing, siyempre, kay kita kay ikan kaniya ang tanan nato kung unsa man. Pero isa sa Ginoo, bisan dili na to siya makita ang lawas nun, iyang mata nga pisikal, iyang dalungan, iyang mga kamot, kanunay nagatrabaho, kanunay ang iyang tiil, isa sa Ginoo, nganhi og ngadto sa paglakaw. Iyang mga mata, kanunay nagatutok, tungod kay mao kanay iyang kinaiyahan. Bisan tuon ay sungol sa Ginoo, matod pa sa English nga, bisan layo ang langit o kita nasa kalibutan, walay maka-iskapo niya sa iyang pagtanaw. Muna mga isungol sa Ginoo nga, bisan layo ang langit, gikan sa kalibutan, bisan ang kalibutan, layo pud ang langit, walay maka-iskapo sa iyang pag-observe, sa iyang pagbantay, o sa iyang paglantaw sa iyang mga mata. Kada usa nimo og nako, igsoon ko sa Ginoo, adunay mga bahin nga kinahanglan imong mahibaluan. Ngano? Tungod kay ang Dios kanunay nag-a-assess, ang Dios kanunay nag-a-appraisal, nagahatag siya value nimo. Ang Dios kanunay siyang nag-overseer, naglantaw, aron iya kang lantaw kung unsay iyang ikahatag nga kaayuhan o kung sa po'y iyang kuhapon nga dili makahatag og kaayuhan para nimo sa future bisan tuod imong gikinahanglan. Ug dahil isungol sa Ginoo iyang mga mata, kanunay siya isungol sa Ginoo naka-supervise, kanunay siyang nag-aadto og ganhi sa pagsusi, ug ang iyang mga mata kanunay siyang naglantaw sa pagbantay sa iyang mga kinaiyahan. Ngano isungol sa Ginoo? Tungod kay nakita sa Diyos ang katawhan ug nakita po sa Ginoo ang hulak-hulak sa Diyos ug nakita po sa Ginoo ang maayo nga mga tao. Daotan ug mga maayong tao, yan ang nakitaan. Ako ug ikaw, yan ang nakitaan.
nabasa niya ang tanan, nasayon sa tanan, walay malilong. Ug matod pa sa Salmo 34:15, ang mga mata ni Jehova anaa sa ibabaw sa mga matarong, ug nagapatalingog ang iyahang ang iyang mga idulungog sa ilang pagtuaw. Kita ninyo isungo sa Ginoo, mga matarong ang iyang mga mata naglantaw o nagapatalingog. Kanang pulong nagapatalinghog, nagapaminaw. O unsay iyang madunggan sa idulungog, siya magatuaw. Ang kasing-kasing nato, musulti sa Ginoo, kay doon na kay kabugat, na kay kabalaka, na kay kahangawa, na kay pagabuhaton, na kay kaluoy, na kay gipangayo, na ay usa ka butang na bugat sa imong kasing-kasing unang-una. Ingon ng Ginoo, ang mga mata ni Jehova anas babaw sa mga matarong. Nasa sa mga matarong, hindi na isang malukmay. Pero naasa sa iyang mga mata sa paglantaw sa iyang mga anak, nga dili maayo ang iyang kinabuhi, pulos, hunahunang dili mga maayo, lantawon usab na sa Ginoo. Pero lahi-lahi ang iyang mga pagbati. Pero sa kabutahan, na dili ninyong kalimtan, nimo og nako, mga igsumo sa Ginoo, walay undang ang paglantaw sa Dios nimo og nako. Amen? Basahin nyo ha? Sige, basahin versikulo. Huwag tanawan ninyo. Where did it go? Ang mga mata ni Jehova na sa ibabaw sa mga matarong. Tama na. Ingon na Ginoo, ang akong mga mata nasa ibabaw sa mga matarong. Nindot giday ang iyang mga anak nagsunod sa iyang kabubuton. Dili man ta perfect. Ako dili po ko perfect. Kay dunay mga ipabuhat sa Ginoo usay ganita makabalo. Managgiingon sa Ginoo, sumala ka sa Biblia, kung nasayod ka sa mga maayo, apan wala nimo buhatan kana sala. Buti pa sabot, dili ka perfect, pero namatarong ka. Namatarong ka dili tungod sa imong kaugalingon. Namatarong ka tungod kay hatag sa Dios. Kabalo ba ka ang pagkamatarong sa mga tao dili na sa kagalingon natong kahimuan? Hinatag na sa Dios. Diya pang Kristo Jesus kasi namatay dito sa krus sa Kalbaryo. Ug ang pagkamatarong ni Kristo ngayon gibuhat dito sa krus, iyang gihatag nimo. Ug kanang pagkamatarong gikan sa Dios dili nato. Ug kanunay sang maglantaw niya nang iyang gihatagan. Ug ang iyang gihatagan kanunay siyang nagalantaw sa ibabaw niya ng mga matarong. Busa ikaw pagbantay, ug unaw na kanunay. Lahi ang pagtanaw sa Diyos nako o kanila. Tungod kay siya nagapatalingog o siya naminaw sa idulungog sa ilang pagtuaw. Kanang pulong pagtuaw, pagtawag, pagsinggit, pagluhod o pagampo o sa imong pagwhisper sa ngalan sa Diyos. Bisan hunghung lang o magpasa lang niya nga imo nahuna nagasulti bisan imong bakbak wala bubuka. Kabalo na ang Diyos niini. Tungod kay ikaw gisaran sa Diyos. Imong mga mata, ayang mga mata, kanunay nagalantaw sa iyang anak nga mga matarong. Kung saan malantaw niya ang mga anak niya isungo sa Ginoo. Siyempre kung maasa kang dapitan mo ato, ang iyang nahong mo sunod-sunod yun. Alam matalang palihog ko, dili ba sa robot? Kung dili ko mato ka sa layo, matubang siya nemo. Kung nasa kadapitan mo ato, muposisyon po siya. Manamiyon sa versikulo 16, ang nawong ni Jehova batok sa mga nagabuhat og dautan aron sa pagputol sa handumanan nila gikan sa yuta. Kung tunay dili mga maayo sa itong kinabuhi, mulihok siya ang iyang nawong kay kabato ka. Pero kung lantaw ni mo sa versikulo 15, ang mata ni Jehova nasa babaw. Mahalap din niya palihog ng iyang laong, iyang mga lawas. Pero kanunay siyang iyang mga mata, nagalantaw ni ini. So, ibang example, ang mata sa Diyos na as ibabaw sa mga matarong. Pero ang naong sa Ginoo, batok ni atong nagabuhat og dili mga maayo. So, kita mga anak sa Diyos, dili ta garantiya nga di ka makabuhat og maayo. Bisan sa una-una lang, bisan sa imong sulti. Diba? Bisan pag magdamgo ka po. Dili maayo. Doon yung sa kabatanon ako, Pastor. Sa kung tanang ko ni mo, Dibig, saman, nadamgo ko ba? Aman, di maayo. O, di maayo ang hindi damgo. Sa kung tayo di maayo.
Nakatawa lang ko siyang pagsulti. Para sa nakasulti siya, di maayo. Dinigso ko sa Ginoo, kung sa diri maayo, ang mata sa smulang tao, pre ang naong. Tara niyo, imagine, ang naong niyo, bato. Kamu ko imagine, kamu ko usa ka ginikanan nga diin ang anak buluyagan. O doon po kay anak isubos Ginoo nga maayo. Inigtinog sa maayo, o sa imong mga mata, lumi ang pagtanaw, ang imong pagbati, ang imong naong espesyal ni ininindot. Pero katong dili maayo, pagtanggal mo sipat-sipat dahil siguro na. Pag mo sulti, tibag-tibag, imong baba, grabe pa. Imong naong walay maayong katawa, ang pahiyong ngayong ipakita niya atos dili mga maayo. Ang Diyos, ingon anak siya sa iyang mga pagtanaw, sa iyang mga anak na mga maayo. Bisa dili niya ipakita iyang naong, iyang mga mata, kagunay na target. Pero sa dili mga maayo, iyang nagway, masukano, kay kabato, sa mga dili maayo. O kung magpirmanente ka niya na, doon na siya kuhaon, gikan kanimo. Matod pa, pudlon ang handumanan. Ang tako mag-isgot, pudlon na imong pagkaanak. Kabisang pakita man ang suhon, nga sa ginikanan, bulihagon man ang usa ka anak. Wala may pagputol nga dili na ka anak. Bisang tuod mo, sulti ka, dili na ka na ko anak. Pero dili, anak lang gihapon ka. Pagudang panahon, magbaso lang gihapon. Kay anak, dili mawala ang pagkaanak. Pero sa isong sa Ginoo, kung sa mga mataro nga mga mahayong anak, malipay ang Ginoo, kinapaymutan siya. Kung dili mga mahayo nga iyang nabasa sa tungon ako na, dinduhan ini ato mabalansi. Ang kinabuhi sa mga mataro, nalipay ang Ginoo, dunay kinabuhi, nga dunay paglaom. Siyempre, katong kinabuhi, nga dili mga mahayo, kung kuhaon sa Diyos, walay tao galingong paglaom o walay gilauman ang mga tao samtang kita nining kalibutan. Muna usa ka mga basahon, walay paglaom ang mga katawhan, apan ang mga mata sa Diyos kanunay nakakita ug sa pagdalagan ngadto nganhi aron iyang ipakita ang iyang kagalingon. Tama, wala tayong paglaom sa unang mga panahon. Matod pa ni Pablo ay sumunod sa Ginoo, kamo dumuluong ning kalibutan, estranghero, walay labot sa Dios, walay pagtuo, wala mo mga lagad sa Ginoo nga eksakto nga kamatuoran. Lunlun mga sayop, pero kanindot ang naong sa Dios kanunay sang nakakita, ug dahil mo adto sa nimo, ug mo adto sa David, diin gusto siya doon i-prove sa kagalingon diha nimo. Amo di ba sa mo ato sa nimo ang iyang ipahimatod sa imong diha sa kagalingon ang iyang pagkasiya. Nang ningon ni sa Ginoo, iyang ipakita ang iyang kaugalingon. Siya nakakita og ngadto nganhi aron iyang ipakita. Iyang ipamatod sa kagalingon, ako ang Dios, dili ka ang labaw, ako ang labaw. Kanamang iyang i-prove sa kagalingon nga sa milutag bisan wala ta. Kanamang iyang isulti sa kagalingon nga kung naminaw palang unta ka o gisunod nimo o kaubuton, imong yung makita ang nindot ni ini. Malang ningon siya, sa 2 Corinthians 69, kay ang mga mata ni Yuba nagadalagan nga tungani sa tibuok yuta, aron sa pagpakita sa iyang kaugalingon nga makusganon alang kanila nga may kasing-kasing nga himpit alang kaniya. Dinhi niini ikaw naghimo og binuang, busag gutob karon ikaw may mga gubat, samok, problema, dili maayo kinabuhi. Kay i-prove ko nimo sa imong pagpaminaw o imong i-apply, then i-prove na ko nimo ang mga bunga. Pero kung imong gipaminawan o imong gitaligdan o gisalikoy among pahimagno o ang kamatuoran wala nimo sunda, bisan ikaw nag-awit o nangalagad, pero imong mga tiil nagatipas sa akong mga pahimagno, i-prove ko nimo, lisod paminahon kung iyang ipamatuod ka nato. Pero ning bersikulo mas nindot sa mga tao ay sumo sa Ginoo nagkansang kasing-kasing iya sa Dios nga hingpit. Manangingon siya aron sa pagpakita sa iyang kaugalingon nga makusganon alang kanila
nga may kasing-kasing nga hingpit alang niya. Kung imong kasing-kasing para lang sa Diyos, kung imong kasing-kasing iyag yun sa Ginoo, kung ang imong kasing-kasing diha lamang sa Diyos nakatumong, iyang i-prove nimo, iyang ipakita sa imong kaugalingon, sa iyang kaugalingon, siya magpamatuod, nga siya makahimo sa tanang mga butang, alang kanila nga may kasing-kasing nga hingpit. Magsugod tas mga wala, daluhon ka sa Ginoo sa perfect. Bahalag hinay-hinay ang pagdala ngadto sa Ginoo, kay hinay-hinay kang nakasabot. Pero kung ikaw matinud-anon, ug sama ni David, sa diha siya gitawag sa Dios ug iyang misunod, ug sa diha nagisugo sa Ginoo, halarin ko. Gihalaran siya na nga ingon ng Dios, kuhaan ka ng dapitan, palita ka ng lugaran, kay himuon ko ng handumanan, o ka ng handumanan nga imong gipalit, diha na ako ipakita ang imong halad, nga diin himuon kong halad ug madamlag. Mo nang imaton pa, kung imo lang kasing-kasing hingpit alang kaniya, ipakita ko akong kagalingon, na mahimo nako ang akong gisugo nimo, nga ug madamlag imong makita ang akong halad. Si David nagpalit sa usa ka luna, giadto niya, o sa niya adto dito ang tagian nakakita, o sa pagduol ka na miyumbo ang usa ka tagiyang babae, nahadlok sa tungod ang iyang bana, gidisiplina ni David. O niya mingon siya, Senyor Hari nga David, kung sa ako ikalagad kanimo, kutom sa imong isulti akong pagabuhaton, kutom sa imong pangayoon akong ihatag. O mingon si David, kanang imong lugar nga giukanan sa imong mga trego, ako nang paliton, o kanang imong nindot nga mga bakang tampok nga walay mga sakit o hugaw nga mga panit, ako nang paliton, aron ihalad ako sa Ginoo. O mingon usa ka babae, dili na nimo kinapaliton, ang tanang gusto nimo ako ihatag. Pero si David, dili ko makahimo sa paghalad sa Dios nga libre, ako ning paliton, kay muhalad ko sa Ginoo nga may bili. Kita misimba sa Diyos, bililho na nga itong kinabuhi, i-prove na niya sa atong kagalingon, wala ka masipyat o wala ka masayop sa imong desisyon. I-prove sa iyang kagalingon sa mas Ginoo, ngadto nimo og nako, higpita lang ang imong kasing-kasing, kaya ang mata sa Diyos nagadalagan na tungani sa tibok Yuda, sa iyang pagtanaw sa mga anak na matinud-anon sa pagsali, nakadungog siya sa imong hinalait, imong kasakit o mga problema, mga panghitabo, itukyan kaniya. Dili kaniyang pakyason tungkol kay imong kasing-kasing sincero at ubangan sa Ginoo. Si David nagsulti sa Salmo 33:18, aniya karon ang mata ni Yuba anas ibabaw sa mga nagahadlok kaniya, sa ibabaw sa mga nagasalig sa iyang nayugmaong kalulod. Usayaw ninyo walay mo makasing-kasing o pagsalig sa Ginoo, imong kahadlok itumong permi sa Ginoo. O ayaw tugutin sumo sa Diyos nga dili ka mahadlok sa Ginoo sa imong gihuna-huna, imong mga desisyon nga napalayo sa Ginoo dili maayo, kay iyang i-prove nimo umadamlag nga siya insakto, ikaw dili sa atubangan sa iyong hukmanan, kay kita iyang pagkahukman. Usay dili kita manumbaling sa tagad sa Ginoo. Kung matulpa sa usa ka panultihon nga mga pagtulunan, may mga tao wala manumbaling ni magtagad sa Ginoo na sa Dios. Alang kanila walay kapuslanan. Usa ka ba niya nang wa manumbaling? Usa ka ba niya nang dunay gitawag isug sa giuna-una nga dili mga maayo? Usa ka ba sa tao ni ining tagas noting sindangan nga di mong kasing-kasing nawadag pagsali kung usali mo balik at tungkol kay doon na kayo gustong pangayoon sa Diyos? Ayaw, kay matod pa sa Jeremiah 17:9, ang kasing-kasing malimbungon, labaw sa tanang butang.
na kay kaptangan, na kay salapi, na kay posisyon, na kay mga butang. Itandi na sa iyong kasing-kasing. Mas limbunganon ang kasing-kasing kaysa mga butang. Imong trabaho, imong tanan ng mga bahay ng mga butang, kung unsa man ka, dako o kalapat, bililhon o bililhon. Itandi sa kasing-kasing, may Ginoo ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang. Og matod pa niya, og hilabihan kay pagkadaotan, kinsay makasusi niini. Kung ang tao dili manumbaling sa mga pagtanaw, pagsulti sa Ginoo sa kamatuoran, then ang Dios maoy magasusi. Bisan si Jeremiah misulti siya, kinsay makasusi niini. Walay lain ang mata sa Ginoo maoy makasusi. Versikulo 10, ako si Jehova magasusi sa hunahuna, ako magasulay sa kasing-kasing, bisan pangani sa paghatag sa tagstag sa katao, sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat, siya ang magasusi. Busa igsonggo sa Ginoo kining bersikuluhan ng nindot, kung siya magasusi sa atong hunahuna, iyang sulayan ang kasing-kasing. Bisan paggaling sa Ginoo, bisan pangalit sa paghatag sa tagsatag sa katao, sumala sa iyang mga kagawian, sulayan ko kini ang mga resulta sa imong mga buhat o resulta sa imong mga bunga sa imong mga kagawian. Ako ning sulayan kay ako nagasusi. Kung ang Ginoo magasulay ka nato, makaplagan makatang matinud-anon o makaplagan makatang magbarog ng mga malingon. Dili ta magapanumpa o dili po ka magasulti may pagkabarog kaya basi kung mapukan ka o manamlag ang imong gisulti, Lord dalha ko kanunay yan ang paglikpo nimo kanako, ayaw tuguti sa akong kinabuhi nga di ko makabaro sa panahon nga imo kong tugutan nga dunay dili maayo sa akong sugilanon sa kinabuhi. Pero kung imo kong gitugutan, kay doon na kay labaw maayo nga imong gianda para kanako, pero ayaw lang kong dalha sa pagkapukan sa diyang imong sulayan ang akong kasing-kasing sa imong gihatag, sa akong kagawian o sa mga bunga sa tanan nakong paningkamot. Ayaw tuguti Ginoo nga kining tanan makapalayo alang nako og diha kanimo. O kung makita sa Dios silang tanan na ngay sa laang, tungod kay gilimbungan ang ilang kasing-kasing, pinagi sa mga pagsulay niini, di mo sa kaha ang gitugod sa Ginoo. Murag kitang mga ginikanan, sige, kay muna imong desisyon, tugutan di ka. Nga nung nakasulti ang ginikanan, sige, padayon sa paglakaw. Murag ako sa unang panahon, dito sa among balay sa Cotabato, uso man niato ka ng violin. Sa ko to violin? Naabtan, kaabot magin mo ng violin, no? Kisa may himayli din, ikaw may himayli ba ka sa una? Si Gina, si Sister Gina, imo ba nang uyang tungkol sa imong paggakos? Nang baili-baili ba? Kaya sa amuhay sa mo sa Ginoo, ng mga kamusliman, mga kimi kamusliman, wala na baili kamusliman, lugar. Sa mga Ilonggo, kaya dito, duhar makatulo na katao dito sa mga silingan, Muslim, Bisaya, kami lang Bisaya, o mga teroray, mga native nga tao dito, ingon tong teroray, Bisaya, ingon tong mga Muslim ka, Bisaya, may baili dito sa sunod nga barangay, mga tuta. Di min akong mama sa to daw, baili, mamahili mi ma, sa ayaw, kay makadawat na nimo, dili pwede na masok ko si Jesus, masok ko ang Ginoo. Di ako pamangkoy, kung si buot ato, sa pag Ginoo, basta kay lipay lang ko. Sa mo ko ilang dyan ko ni ma'am, masin ko kung hiyubos sila. Unya, ako, dili ko ni mo, mahiyubos mong pagka. Pagkahigahin din ko, pagbundog-bundog sa tiyil, siyempre, anak, di ba? Parang ginagawa nga, kabalog yun ko. Ingon na mong mama, kumanto dyan ka, ikaw bahala. Kung unsay mahitabo, ikaw bahala. Samtang na nga ito ko isumo sa Ginoo, naglipay ka eme, mga paili-paili. At na ko sa balba, kay bayi maglingkod ba na diha, ilog-ilog. Naman dito ng ilog, nag-away. Yung tao ko kabayli, kaya di mo po ko mailog, di mo po ko, ato ko layo, tuwa naman dito. Huwag mahimo, na nag-away. Hastang da ka naman pagpauli, kay kauban na mo, gisig away. Pag-abot dito yung mamamberes, gano'n ka maapil. Diba? Yung ang Ginoo, dili, wala expression Ginoo nga mga maayo. Ingon ang Ginoo kung ginikanan, bahala ka. Sa imo bang mga desisyon, misulti ba ang mahal mo siya? Bahala ka. Ikaw.
Huna-huna, kanang pulong bahala, marka bahala, maayong dili mga mahayong resulta, kailangan may mano ka. O pananglitan dili mga mahayong, di ikaw bahala sa Diyos. Kung masulti gino, ikaw bahala. Magkamamin ako, singko. May balo ka? Ang sulti sa Ginoo, iyang susihon. Matun pa ni Pablo sa Romans 3:10, ingon sa nisulat, walay matarong, wala bisan usa, walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Ngayon kayo mangita ko sa Ginoo. Doon mga tao sumusunod sa Ginoo, kay doon balatian. Pero kung walay balatian, wala lang. Normal sa ilang kinabuhi. Pero Ginoo siya, walay tao nga mataro, wala bisan usa, sumala sa kasulatan, walay nakasabot. Kaya wala sila manumbaling. Ang ilahang nakita, nadunggan, nagisulti ng mga mensahe sa Ginoo, sa matag grupo sa kasimbahanan, alam nila, good for one day lang. Yung panahunan namin ako, ninduta, pag-uli, alam na, maayong epekto sa gitudo sa Ginoo. Wala sila manumbaling. Namingon ng Ginoo, walay matarong, wala bisan usa, walay nakasabot. Wala sila manumbaling. Unya kung sila walang manumbaling kung sa may isulti sa Ginoo, mahal ba sa Diyos kamong tanan na sukwahi ang inyong kinabuhi sa akong kabubuton. Versikulo 12, ang tanan na nasukwahi, nakadungan upang mga daot, walay nagabuhat o maayo, wala bisan usa, kung dili ka manumbaling. Usaptag na imong kagalingon. Lord, masalangin mong gusto. Di ba sultihan ka sa Diyos? O yung tuguti ng gusto sa Ginoo mahimo ni mong alibay at yung mga maayo tungkol ang rason sa imong kagalingon. In the Lord, dalha ko sa imong gusto, manumbalin ko sa imong gusto. Kaya kung dili ko manumbalin sa imong gusto, basin ang akong kasing-kasing na himo ng layo nimo kay naa na mga daghang baka o puno akong kasing-kasing sa mga sayop. Sayop sa giuna-una, sayop sa gipamalandong, sayop sa iyang gitawag igsuko sa Ginoo nga desisyon. Kung mahimo ng sayop, din unsa nakaha ang nagpadayon nga katuigan sa imong kinabuhi. Manimingon sa kapanultihon sa quotation sa atong mga pagtulunan, ang tao puno ang ilang kasing-kasing sa bakat, busak sila tigpakaroon ingnon nga maayo apan dautan ang nakita sa Dios. Kaya ang mata sa Ginoo makabasa o masayod. Di lang ta magpakaroon ingnon sa atong kagalingon. Ingna kanunay, Lord, wala ko kay balo asa ko naluya. Wala ko kabalo asa kadapitan nga wala malipay na ako. Sultihin lang ko, kay maminaw ko. Kay kun puno ang imo o akong kasing-kasing sa mga baka, then puno ta sa tigpakang ingnon samtang naatan ni kalibutan. Amen? Sa kundo na may kaluyaman, isulti sa Ginoo. Kundo na may kabugan, isulti sa Diyos. Kay mga tulpay sa mas Ginoo, duol kamong tanan ng ibugatan kay papahulayon ko kamo. Ihatag sa Ginoo. Inyong trabaho, inyong relasyon, inyong financial, inyong mga paghago, bisan pag mga estudyante, ginikanan, ngadtos mga anak ngadtos sa ginikanan, bana ngadtos asawa, tanan-tanan. Ingna ang Ginoo, Lord, asa ba ko nahimong tigpakong ingnon o asa ba nakita nimo sa akong kinabig na dunay dili mga maayo? Si Santiago nagsulti sa kapitulo 1:14, hinunua ang matagusa katawo matintal sa diha nga madaldal o mahaylo siya siyang tagalingong pagpangibog. Pero magbantay mo sa atong tinanawan, magbantay po mo sa iyong pagpaminaw, magbantay mo kung unsay dili mga maayo nga madaldal ta o mahaylo ta sa atong kagalingong pangibog. Kaya diha sa atong pagkaling pagpangibog, mo na malimbungan ka. O sa paglimbong niini, mapalayo ka sa Ginoo. O sa iyong pagpalayo sa Ginoo, di nakaganahan. Mag-ampog, mga lagad, magpagkabit, musimba sa Ginoo. Gihimo nimong tanan, dilit mga maayo. Bisan tuon misulti ang Ginoo nimo sa dilit mga maayo, ang kamahibalo sa iyang katuyuan. Pero ang pinakapait,
Sa diha matimtal ang tao, madaldan, mahaylo sa iyang kagalingong limbong, din sa kaha ang desisyon sa Ginoo. Matod pa ni Pablo sa Romans 1:24, tuhod niini, kitugyan sila sa Dios ngadtos kahugawan diha sa mga pangibog sa ilang mga kasing-kasing, aron magpakaulaw sila sa ilang mga lawas sa ilang masikaw kalingon. Busa kung tanamitan sa Ginoo nakita ka nagpatuyan o dili mga maayo o kahit na gili mong ulo, dili ka maminaw, di pa karong imnon ka sa mga galing mo ngayon sakto ka, mingon ang Ginoo ang iyang mga naon. Okay. Itugyan ka. Kita rin niya? Di pa nalita itugan ka Ginoo sa dili mga maayo. Itugan ka sa Ginoo sa mga sugilan ng mga bugat nga dili angay kalikayan o masinati sa imong kinabuhi o dili ka kakaya. Bagon sa dalang ang imong unahon imong mga plano sa kinabuhi sa imong kasing-kasing kung itugan ka sa Ginoo niya. Di ba mahay? Di ba nga pag-antos? Doon sa kayang people na ko isong sa ginuman, sa pastor magminyo na ko. Nag-isang imong minyuan, katong taga dito. Nagkailaman ko. Ngayon ka na may imong minyuan, ngayon mo na ka palahubo. Si Pastor Buloy, maghukom dayo, kasi mausap di ang. Mo, pwede mo na dayo, no? Ayaw na, kaya ang record sa mga ginikana, grabe, talaaway. Aba sila ay lahit may. Ayaw lagi na, kaya ikaw na malagad sa Ginoo. Madaot yun ka. Ay, ingon man sa pastor, basta magminyo, usap siya. Ang pinakapait, Bible woman, yung graduate sa Bible school, ikaw, nga mo sulti pamangkan na ako nga magminyo, ngayon day ka magpatambang. Sa ako lang ipahimalo, kaya kuha ko na kong nino. Kung di lang ko, ay lang ko kaong nino. Kinakakita na dyan ko sa problema kung may makong nino. Saan, grabe po ka, pastor ko eh. Laki, ayaw lang dyan. Wala dyan ka masakot nino. Hindi dyan ka pastor, hindi dyan. Isa na ko na magninong ka, no? Kakita ka sa mga maayo. Naminyo na sila. Sila lang. Dito sa Huwis, dito sa nagpakasal sa Mayor. Pagabot o pilang kabulan, kita me, hubag ng nawo. Pagsunod bulan, dako ng intihan, luspat na, kay kulang kahon. Wala'y vitamin. Dahil mingon ng ihang igsuon nga pastor po. Yung gipili, yung desisyon, bahala siya. Asa mo na yung bana? Ato sa bukid no, kita ka bukid no. Kano sara? Mga bulan ha? Mga nabaho, guro. Pahitan no? Young people, gitudluan sa fellowship, eskwela Bible School, nakagraduate, o yung desisyon na yung anak. Hastang paita. Pag tuwas na sa bukid no, miapas siya. O wako kabalog na kalagag sa Ginoo kay ang bana, wako mo po, relasyon sa Diyos. Hastang paita sa kinabuhi. Di ba? Iyon ang Ginoo. Itukyan ti ka. Oo, tugutan ti ka. Ngantos kagawan diya sa mga pangibog sa ilang mga kasing-kasing. Magpakaulaw ra kasi mong kagaling. Gano'n nagpakaulaw man siya sa kagaling, matubas sa Ginoo. Ingon ang Diyos. Wala ba kamasay kanay mong lawas templo? Wala ba kamasay kanay mong lawas akong ipuyan? Wala mo kausay ka na imong lawas akong ipalit. Mahal akong pagpalit. Huwag lang ka maminaw. Na ang Espiritu sa Diyos nagapuyo, nagalihok, nagakahog, huwag lang ka mong tugod. Nag-uban sa kanimo kadadla, huwag lang ka mong bate. Nalimbungan lang ka sa imong kasing-kasing, sa imong tao, galing mong pangibo. Bosa, itugyan ti ka. Kanang pulong itugyan, meron gano'ng bahala na ka. Pero dili mo undang akong paglantaw sa imong mga kinabuhi, bisan dili mahal imong desisyon. Sa panahon nga mabalik ka na ako, agakon ti ka. O sa panahon nga mabalik, pero between, sa wa pa kabayag ka sa imong pagtalikod, wa malipay ang Diyos. Malimang siya, itugyan ti ka. O matol pa, isungos Ginoo sa Versikulo 28, so, ukay nagtumili man sila sa pag-ila.
Kaniya ingon nga Dios nga mo'y labaw yang mga mata maglantaw kanunay. Sila gitugyan sa Dios ngadto sa pangunahuna nga daotan ug sa pagkawit nga dili angayan. Pamalando mga igsoon sa Ginoo. Mahal ang iyang pagpalit sa atong lawas kay bugtong yang anak mo'y kantidad. Gipasa na nga atong kasalanan dito sa krus sa Kalbaryo mo'y palit. Gihugasan niya atong lawas, ang mahimong templo pinagisang dugo, o ang balang nga espiritu gisaad sa Ginoo nga mupuyo sa atong lawas, o himunang templo ang atong lawas nga balaan. Busang maminaw ta, kay siya may magdala ka nato ngadtos nindot nga mga sugilanon, kay siya ang nabalo sa atong kinabuhi ngayon gisaad ang mahimo natong paglao. Ayaw nag-abusahi, ay nagtugudi nga gusto nimong tanan o inismaya ang Diyos. Kaysa dihang nga kanunay maminag mo lang tao Ginoo sa iyong pagtanaw kanimo, tugutan kaniya. O siya mo tugot, iksong kanimo, basin imo una o mga pagawi, dili na iya sa Ginoo, kundi iya na sa iyang gitugutan. Si Job, kinabuhing mahadlukod, o why tao ikatandi nga matarong sa iyang mga panahon. Nakasala ang iyang anak nga pulo, tungkol doon siya tulong ka babaeng mahal niya, 7 ka mga lalaki, nakasala. Kada adlaw sa iyo sa buntag, maghalad siya, halad nga pulo para sa iyang mga anak. Basin nakasala ang iyang mga anak, siya'y maghimo. Pero sa dahang gitugutan sa Diyos si Satanas, nga magbuka ni Job. Kay doon yung lantaon ang Diyos ni Job, kay matarong siya sa iyang mga panahon, i-prove siyang kagalingon na matarong gud siya diha sa mata ni Satanas. Ipangayon ni Satanas ang kinabuhi ni Job. Ingon ang Diyos, ayaw hilabti iyahang kinabuhi. Ang iya lang kaptangan, libot siyang panimalay. Akong bakyawon akong mga kamot, pero sa iyang kinabuhi, dili na ako bakyawon akong mga kamot. Busag hilabta ni Job ang kaptangan, apil ang iyang mga anak kapulong namatay. Tanang mga kaptangan, mga wala kanagbisan pag mga higala siya nabilin. Mingon si Job, ang Diyos mo'y naghatag, siyang magakuha, misimba sa Ginoo. Nakakita ang Diyos sa kasing-kasing ni Job. Siga dati ni Satanas, miyado siya nga sa Diyos, bakwi ang imong kamot sa kinabuhi ni Job. Kaya po siyang hampakon. Gibakwi usab sa Diyos, kay mingon ng Ginoo, maskin pag iyang kinabuhi, imong hampakon, magpabilin siyang matinud-anon sa akong kasing-kasing. Ug dahil gibakwi sa Diyos iyang kamot, giadto ni Satanas, gitagaag hubag, hampak ng kabahong. Ang iyang asawa mitalikod, kay dili nakagwanta sa pagsigong pagtanaw sa nanglang sa iyang kabahong. Ug misulti ng asawa, Job, itong luhang Diyos! Mingon si Job, di rabaday ka kabalong mudawat sa mga maayo o sa mga dautan lang di ka mudawat sa mga maayo lang imong pagadawaton, sa mga dautan imong italigdan. Misulti si Job sa Diyos, kay ikaw ang naghatag Ginoo, ikaw sa ang magakuha, dalay ko ng Diyos. Nasimba niya ang Diyos sa mga pagsulay sa kinabuhi. Nakita niya una-una maayo sa pagtanaw sa Diyos sa iyong mga mata ng tuniho. O bisan pa sa expression sa paggawin niya ng mga panahuna, tali sa asawa, tali sa daghang mga higala. Pero napakita na siyang matinud-anon sa Ginoo. O diha sa pagkamatinud-anon, miabot ang pila ka katuigan. Nakaanak si Job og pulo, labaw pa ang ambungan o labaw kaanya kaysa una. Gibalik sa Diyos, duha kapilo ang mga bahin na nawala niya. O bingon ng Diyos sa Job 42, ingon si Job, mas maayo pa ang akong kinabuhi sa karon kaysa adto. Ipakita lang ang imong kasing-kasing nga wala malimbungan, ni ang imong unahuna wala mahimong dautan, o ang imong kasing-kasing nagtagad kanunay sa pahimagno o manumbalinta sa iyang pagtugod ka nato sa kinabuhi kung unsay iyang ikasulti. Si Pablo nagsulti sa Hebreano 9:27,
ug maingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausa, ug tapos niya na mo ang paghukom. Ug unya ikaw sa manihog, gitugutan nga malipayon, gihatagan extension sa kinabuhi ug malipayon. Miabot ang panahon mimatay si Job, pero nasinati niya ang paglaom sa kinabuhi nga wala pa niya makita sukad sa nangaki kay ang kalainan. Pero mamatay man ang ubang mga tao nga naa sa kapindihan, naa sa mga pagdautan o di mga mayo, nagpatuyang silang kagalingon nga napalayog sa kabuton sa kalibay, dyan wala mahatag nini, matubag kitang tanan sa hukom. O kanagugmana, di ta makaikyas kay taksa-taksa ta matubang sa Ginoo. Kay matubang sa 9:27, maingon nga ang tao ginabutan, gitudlo na, mamatay sa makausa, tapos niya na maunang paghukom. Walay makaikyas sa hukom sa Diyos. Ingnay mong katapan, walay makaikyas niya. Kung walay makaikyas sa Ginoo, doon sa gisulti sa Diyos sa Roma Kapitulo 2, nahibalo kita na matarong ang hukom sa Diyos batok sa mga nagabuhat sa maong mga butang nga dili mga maayo. Amen? Dili garantiya nga dili ta magbuhat og maayo, ni magsultig maayo, ni magunahon og maayo. Batok sa panahon, batok sa mga panghitabo, batok isugod sa Ginoo sa gitawag nga dinaog-daog, batok sa krisis ning atong Pilipinas nga wa na ta usay makasabot sa sistema sa panggobyerno. Kini siguro atong simbahan gamay man, kung abusahan sa pulis sa sindangan nga tapasimbaho atay mahimo. Wagi mahimo ang kibuloy, wagi mahimo ang kingdom of God, kingdom of Jesus. Nga hangtod karon ang pulis nagsige gyapon kalot gipangita si kibuloy abot ug ngano nagkalot tumyaging Sabado nag silid-hiring sa Davao, isog gyapon si Tory, di mawala sa Davao. Hangtod karon nagsige kalot, trisyo siguro gikalot di na si kibuloy. Ang mensahe, wag gani mahinging si Silvato, unsa na may among mahimo? Penas authority ang dili mga maayo. Di ba usahay magbagot-buta? Usahay kita makabalo kung napanunta, kalabi singgit. Nang mingon ginala kong message, unsa pa yung unang message? Grabe, sukupod siya. Makasalapod ta sa itong pagtanaw. Ikaw dan, may ingnon di kadaan, mag-una jud ko kung sa April na ay rally. Magbuhat kong tarpulin. Ngaw, musugo ang galing mo, alsapod ko. Pagpahuman, sorry kay Lord. Pagmati lang to. Iyo kong Lord patinood, no? Ang kasing-kasing gusto kong maayo mo tamang. Sahay, di ta kay balo. Pero ang hukom sa Diyos sa mga tao, tinuod o dili mahimong masayo. Malay mo nga itong presidente, mamatay sunod to eh. Pag ibang kumanag na ay mo si Bako. Itong presidente karon gidialysis na di ay na sekreto. Kung man sila nag-away ni sa iyang asawa, gihampak ni Bongbong iyang asawa og cellphone. Gituok po si Bongbong. O dayon, mensahe, sekreto na isang dialysis. Among silingan, gidialysis, tuig ra, dialysis, namatay. Akong membro dito sa magsaysay nga kapitan. Akong giingnan kanimong sakit, kidney. Kasigil niya po sa patambal atong mananambang. Ako kasaban itong mananambang, kidney na. Dili pa so, gidaot, kidney na. Pag-adto sa doktor, kay giinan sa mayor, danbon ka na ako sa ospital, kay kanimong sakit, kidney. Kidney, akyot, pag-duha ka bulan, patay. Giingnan ako itong mananambal, sunod ikaw mamatay. Sunod bulan, namatay, mananambal sa sakit. Ang mensahe,
Tinuod ang hukom sa Diyos, dili but-buton ng Ginoo. Kay madul pa sa versikulo 3, nagdahom ka ba o tao nga makaikyas ka sa hukom sa Diyos? Dili ka makaikyas bisan pag ako nga pastor, bisan pag si Pastor Juman, bisan pag kinsang klaseng tao di ta makaikyas. Dili nato matalikdan kining tanan, maayo man o dili maayo, hingpit man o dili hingpit, anak man ka sa Diyos o dili, kay naatan kalibutan o naapatan lawas nga makasasala. Dili ta exempted sa silot sa Diyos, ugma na blag ay gipahimutan. Kay matod pa sa versikulo 3, nagdahom ka ba? Doon yung balik sa mga nagdahom. Hatagan nilang maayo ang Diyos, kay nagdahom sila sa ilang paghatag, mabayran nila. No! Dili makaikyas sa hukom sa Diyos. Ikaw nga naghukom sa mga buhat sa maong mga butang, imo usab ng gibuhat, wa kay exempted. Misulti kang ikaw dautan, sayop ka, imo pong nabuhat, ang imong gisulti ka niya, di mo ka exempted, bubalik lang sa mga nimo. Kay matod pa sa versikulo isungod sa Ginoo, sa 4, gitamay mo ba ang kadagaya sa iyong pagkamupaanguron? Gitamay mo ba ang iyang pagkaminantuson? Gitamay mo ba ang iyang pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga ang pagkamapanguron sa Diyos alang man sa pag-agda kanimo sa pagginulsol? Busa ikaw ay sumusunod na palayon sa Diyos, o mingon ka, pamalagi ko siluti sa Ginoo. Sila nagtamay niya ng pailob sa Diyos. Malamingon ng Biblia, gitamay mo ba ang kadagaya sa ipagkamapaanguron? Mupaumod siya, taas ang pailob sa mga tao naghimog mga dautan, nining kalibutan. Bisan pag nasod to nasod, ang Diyos mapaunguron, maginantuson, mapailubon ang iyang gibuhat para lang sa pag-agda sa tanang mga tao nga mag-usap sa hunahuna o sa ilang kasing-kasing. Ikaw o ako, magtagad ka kanunay sa panahon, magtagad ka kanunay sa iyong pagbuhat, isuti niyo pagkahimuon. Mag-join hands ta kitang tanan, magtinudluay, magbinarog, magyayungay, magtinampagay, kitang tanan kay mga pamilya. Ang lamang makabot natong kalipay nga doon ipatarpaw ang Diyos, dinining lugara, gamiton ka o gamiton pud ko. Basta ulang sa kabutang ayaw tuguti nga sa iyang pag-agda kanimo sa pag-usap sa una-una, tungod na sa pagkamapanguron, ayaw lang tamaya ang kadagaya sa iyang pagkamapanguron, pagkaminantuson, pagkamapailubon, kay kanang tanan atong nasayran nga ang pagpanguron sa Diyos alang man sa pag-agda kanimo individual, kanimo, kanako, kanatong tanan. Ayaw tuguti nga imong kapakyasan hangtod karon pero kang mapakyas. Ayaw tuguti nga kaniadto mga bayan wala malipay ang Diyos hangtod paday nga di siya magmalipayon. Inga Lord, salamat kayo sa taas nimong pailog. Dili nako tamayon ang imong pailog kanako. Kay mauday ni bahin nga nag-agda ka kanako nga manumbalin ko sa lako nimong kaayo kay imong mga mata walay undang sa pagtan-aw. Namong tanan, kung dunay imong nakaplagan, kung nabasa, nakitang mga mahayo, ikaw mga balos, ikaw maghahatag, ikaw magpadako, ikaw magtugang. Pero kung dunay dili mga mahayo mutibong imong nahinusan, ikaw magakuha ug pudlo nimo ang lumanan. Pero salamat sa Ginoo, doon natay pag-agda nga nahitabo nga gikan sa Dios tungod sa iya haig sa Ginoo, mapo ang murong kasing-kasing nga atong nasayran ang iyang pagkaminantuson, ang iyang pagkamapailubon, wala nato tamaya ang kalagaya niini sa atong kinabuhi. Matod pa sa versikulo 5, apan tungod sa imong tagahi sa pagkadili mahinulsulod sa kasing-kasing. Kinimi kuya,
nagatigom ikaw o kapungot nga gitagana alang sa imong kaugalingon. Alang unya sa adlaw sa kapungot sa liha nga ipadayag na ang matarong nga hukom sa Diyos. Pahitaday, no? Abi ko magpakanaw ng ginumino na, therefore, ako'y pangatawag kung bato kanimo. Huwag siya'y magbuot. Kung dili magbasa siya, ang akong ipakanaw nga kung bato kanimo, ikaw na ang nagtigom kada adlaw. Hay, nagtigom ba ka mo kapungot sa Diyos? Imo kang bahin sa mga pamilya, nagtigom ka sila? Ha? Nakadungo ko sa whisper ni sister. Nagtigom ka sila, sis? Imo mga silingan, tigom. Imo mga kaparintihan, tigom. Mga mahal sa kinabuhi. Kung nakakita ka ng tigom, din sa imong nakita sa imong kagalingon, na Lord, undaw na ako nagtigom. Ako naman ay magtigom sa imong kapungot. Kung dili ko manumpaling sa imong tagad, kung tamayo na ako ang imong pagkamapanguron, kung tamayo na ako ang imong mapailumon sa pagkatiman ka na ako, sa panahon nga dili maayo imong nakita, ako rati ay ang tigom o hukom sa akong kagalingon kada adlaw, kagipamulong sa Diyos. Apan tungod sa imong kagahi o pagkadili mahinulsolon sa kasing-kasing, nagatigom ikaw o kapungot nga tagana alang sa imong kaugalingon. Alang unya sa adlaw sa kapungot sa liha nga igapadayag na ang matarong nga hukom sa Diyos. Hala, sige mong pangayawan. Biglang tigom na po. Sige sulti o dili maayo sa talikod sa imong mga mahal sa kinabuhi. Tigom na po. Sige kasuko. Sige babutbut. Sige na otago na huna. Sulti dili mga maayo sa kasing-kasing ang bato kanila. Mingon ang Ginoo. Tigom na po. Ayaw. Undaman na. Kay nilibot-buton ng Diyos tungod sa kagahi, tungod sa mga dili may nulsolon sa kasing-kasing na nakatigom ikaw. Kuhaan ang gahing kasing-kasing, kuhaan ang pagkadili may nulsolon, kuha ang tanang mga alibay sa inyong kinabuhi. Kay kung dili na kuhaon nimo, ikaw ra ang nagatigom sa kapungot sa katagkana alang kanimo niya ng adlawan. Bitaw, dili natigom nimo. Padalitaw sa kaadlaw, sa kakilo, timbangon nimo, dilimayo. Niya sulod sa kabulan, 30 na kadto, 30 na po kakilo. Kumusta ka to hastang pinasan sa imong sakal kakalang, no? Niya pagdahong kang tigpakakunin ng maayo, di ay doon na kayo dili mga maayo tungod sa gahom, tungod sa salapi, tungod sa imong interest, tungod sa kasing-kasing kalili may nulusulod. O mingon ng Ginoo, then, ikaw ra ang nagtigom ni patay sa mga kamot ng sigig-tigom. Na may nagtigom diri o kapungot? Na may nagtigom diri o kasilang? Pagdumot, na may nagtigom diri sa sino kahiubos, na may nagtigom diri sa kasuko, na may nagtigom diri o dili maayo. I-surrender di sa tubangan sa Ginoo karon nakadungog ka. Kay ngano, samtang buhi pa ang tao, adunay paglaom magihatag sa Ginoo pinagi sa paghinulso. Kita ninyo? Samtang buhi pa ang tao, adunay paglaom nga gihatag sa Ginoo pinagi sa paghinulsod. Kay siya magkabalos sa matag usa ka tawo sumala sa iyang mga binuhatan. Versikulo 5, 6, kay siya magabalos ra sa matag usa ka tawo sumala sa iyang mga gibuhat. Kung maghinulsod ka, mag-usap ka,
magdesisyon ka, magpaggamit na ka, magigpasaylo, magigsorry, mga ikagnindot ng mga bayan sa Ginoo, ug duulo ni mga tao, nasakitan nimo ug napasakitan ka. Duulo nimo sila, kuhaon ug ihatag ang kabugat para nila. Ngadto sa Diyos itugyan, kay siya samtang buhi pa, dunay paglaom nga ihatag sa Ginoo kung mag-usab lang ka sa imong kinabuhi. The way you think, the way you speak, the way you talk, the way you live, the way na magtrabaho ka. In the Lord, kining tanan, akong usbon, kay ako radiay ang magdigong o kapungod sa imong kasuko, bato ka na po, daw sa hukom, kay imong gisulti, undang na kuning, daotang hunahuna, daotang paglantaw, daotang pamati, daotang pagtimbang-timbang, sa akong kaugalingong kinabuhi, kay ikaw magabalos ra, sumala sa mga maayo o dili maayo na akong gihimo. Versikulo 7, kanila nga uban sa pailog diha sa mga maayong pagbuhat, nagapangita sa himaya o sa kadungganan o sa pagkadili mamatay, nga kalipay, nga approve sa Ginoo, nga magpakita sa iyong kagalingon diha kanimo, insakto ko dili ka. Iyang kagalingon, kanila maghatag sa kinabuhi nga dayon. Malipayon ka sa pag-alagad sa Ginoo, walay tigpakurong ingnon, kinabuhing tayo, managayaon pagin ang gihatag sa Ginoo. Sumala sa versikulo 8, apan aduna uyay kasuko o kapungot alang sa mga manalison ug wala magsunod sa kamatuoran, kundi nagasunod hinuon sa pagkadili matarong. Pero sa mga matarong, kanila naghatag sa kalipay, himaya o kadungganan, pagkadili mamatay, nga nindot ang kinabuhi. Walay katapusang makita sa imong pamilya, mga anak o mga apo, nga nanalangad sa Ginoo, nindot ang sugilanon, harmonyang pinagmalay, doon na may kasokok, magpinsay luay, doon na may kapungot, apan dili magpabilin. Walay kamatayon nga giingon sa Ginoo niya anang tao mapailubon, nagbuhat ng mga maayo, nagapangita sa himay kadungganan alas pagkadili mamatay. Pero sa mga tao, lalis, kagubot, anay kasuko o kapungot alang sa malilison o wala magsunod sa kamaturan kundi nagsulinoon sa pagkadili mataro. Ang matawos sa katao, maghatag unya o husay sa tubag sa Ginoo. Matod pa sa Romans 14, sa Oniada, ang matag usa kanato maghatag unya o husay ngadto sa Dios, may tungod sa iyong kagaling. Amen? Ready na ba kamo o husay sa Ginoo? Dahil tanawan mong katapat ina. Ready na ka? Ina nga. Nga naman, man ako di pa. Ready na ba ka? Walang kuya, no? Pero ningon ang pinadiyak by Titos, pag nakita ko ang mga patay, ang mga dagko, o mga gagmay na nagtinustupangan sa trono, o dihay basahon na ipamuklan, usap dihay mga basahon, nagibuklan ka ba ang basahon sa kinabuhi, o ang mga patay, ginaghukman, pinasikan sa resulat niya sa mga basahon, pinasikan sa ilang mga binuhatan. Ang pinakapait, versikulo 15, o kun ngala, dibisan 15, dili makaplagan sa libro sa kinabuhi, sa basahon sa kinabuhi, siya itamong katos linaw ng kalaya. Paitan, no? Samtang may ginhawa pa ang tao, kinahanglan na mabalik siya sa Diyos, pinahang sa pag-usap sa imunahuna ang iyang madawat ang kapasiluan sa sala. Matod pa sa Romans 5, ang Diyos nagapadayag sa iyang gugma alang kanato, pinag-isanini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Matod pa sa Ephesians 2:4, apan ang Diyos nga nang magrayaw sa kaluoy
Tungod sa iyang dakong gugma lang ka nato, bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo tungod sa grasya nangalawas kamo. Versikulo 7, diha kaniya kita may katubsanan pinagi sa dugo, may kapasayloan alang sa ato mga paglapas, sumala sa kanagaya sa grasya sa Dios samtang buhi ta doon natin paglaom. Busa mo duol ta sa Ginoo, ug sa pagduol nimo sa Dios daghang imong masinati. Sa pagduol nimo nga ikaw makinulso sa kasalanan, nga wala pa ka makatukang Kristo sukan ka siya namatay kanimo, kay nagsali ka sa kagalingong kahimuan, gisalingway nimong buhat sa Dios, imong gipalabi ang imong kagalingong binuhatan sa tubangan sa Ginoo ang kamamaluwas. Pero sa diha nakabalo ka sa kamaturan, iyang buhat mo itinuod, ang imong buhat tigpakarong ingnon, imong gisalingway imong kagalingong binuhatan, o imong gidawat ang buhat ni Kristo nagpakamatay sa kanimo, o imong sang gidawat nga manluluwas. Suman pa sa versikulo 8, kay tungod sa grasa kamo na maluwas pero sa pagtuo o ginidili sa iyong kagayon kahiman kinihatag sa Diyos. Kung maginulsol ka na, kung dawato ni mo kini, dahil mahimo kang anak sa Diyos. O kung dawato ni mo mga pagtulunan na gisulti sa Ginoo, kay sumal sa nakita, di may mga ibadlong ka sa Ginoo, ngayon nga anak ka sa Ginoo, ang paglaom sa imong kinabi maadto. O ang imong mga kaparintiyan kinikana, mga igsoon, mga simpleng banpang imong kasilinganan, makita sila sa imong kinabuhi nga naay kausapan nga imong nga anak sa Diyos. Kaya gihatagan ka ng katawad na imong anak sa Ginoo. Juan 1:12, apan sa tarang mitawag kaniya, sa tarang mituog kaniya, sa iyang ngalan ni Kristo sa Amahan na nagpadala, o si Kristo namatay sa itong kasalanan. Kanila naghatag sa kakahog nga mahimong anak sa Ginoo. O ang anak sa Ginoo, iyang kaistoryahan, iyang sultihan, iyang badlungon, iyang tudluan. Romans 12:1. Busang yun ko kamo mga igsoon nga tungod sa kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa iyong lawas, iyong hal nga buhi, balaan o ginagpulong sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ang pagsimba mo'y ginuna sa Dios. Ang pagsimba mo'y tanahon sa Ginoo. Ang pagsimba mo'y makita sa Dios aron sa pagmalipayon. Kaya nagsimba kita sa Ginoo. Busang kamo, mga anak sa Diyos, simbahan ninyo ang Diyos. O yung tuguti nga dili siya masimba nato sa panahon sa panagtigong na sa manini. Kung doon na may mapaging na kuha, Ginoo mapag. Kung doon na may kakulamon, hulipig kami sa kakulamon. Gusto kami mo simba kanimo. Dili babag ang gilayon, dili babag ang kapobrihon, dili babag ang distansya. Basta ikaw na igugma sa pag-alagan sa Ginoo, ang Ginoo maghatag nimo paagi nga maabot ka sa usa ka lugar na gusto mong abton. Ang dito nimo halaran ang Ginoo. Nagbiya na itong panimalay, ang trabaho gipahilo na sa Dios. Ang doon na tayo pagsimba sa panahon sa Domingo, ayaw na ninyo tuguti nga mapalayo ka mo niyanan. Usbang una-una, kano'y maglantaw ang Diyos sa atong kinabuhi, may maayo magdautan, way mahisalibdan, ang iyang paglantaw alang kanato kaayuhan, labi na sa mga tao na ginulsot mo duol sa Ginoo, may talipay, o ang tanan dunay mga balos. Ay nagtuguti nga magtigom kang kasuko sa imong kagalingon kapungot gikan sa Ginoo. Ang kapungot sa Dios, iyang ipahamtang kanimo kanako sa mahal nato sa kinabuhi, sa simbahan, sa individual. Kanamo mga lagad sa Ginoo, di lang nato tugutan na kita magtigom o kapungot. Kaya ang Ginoo nagsulti, hangyoon ko kamo. Tungod sa kaluoy sa Dios, kita ninyo, managayaw niyang kaluoy, mapakilubon, mapaamurod, alang ka nato sa tanan. Ingon siya, itugyan ninyo ang lawas ng mga halad ka buhi. Dili butang, dili salapi, dili sa Ginoo kaptangan, kundi ang atong lawas. Ingon nga buhi, balaan, hinagpun sa Diyos. Ang hal mao ang iyang espirituhan pa nagsimba. Maunta rin makita sa mata sa Diyos nato sa panahon samtang buhi mata ninin kalibutan. Amen?
Kung doon na yung mga mahali mo sa kinabuhi, inna sila. Kung doon na pa'y imong mga silingan, dasi ka sila. Kung doon na may imong sibling, iampo sa Ginoo. Bumahali mo sa kinabuhi, pangayo sa Diyos. Ay undang, hangdod nga makita nimo ang pamuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya sa kabutang, ikaw, sila, kitang tanan, giingnan sa Ginoo, hangyoon ko kamo. Tungod sa kaluoy sa Diyos, sa pagtugyan sa mga lawas, ingon nga halat, buhi, hinangpunon sa Diyos, hal na mga eksperto para simba. Bahalag off ang aircon. Bahalag abrihan na ninyo kini sa mas nahita mo itong brown out. Di ba? Dili na ito malimitahan. Ipakita sa Ginoo, may aircon man o wala, may kurente o wala, ayaw undangan ninyo panagtigom sa simba. Kung kini para sa kadaghanan kaayuhan. Amen? Ingna Ginoo, Lord, unsay imong pagtan-aw nako. Tantawa na karong simanaha, samtang moingon kaniana, di ba makita nimo ang mga tupad sa Ginoo. Salamat Ginoo sa mga mensahe, akong ibalik ang himayag dungo. Padayon lang ka sa pagsulti kanamo, mahitungod sa imong mga saad nga among gilauman. Doon na kay ebidensya sa kasulatan, kinahanglan among may maluan o tuuhan. Doon na kay gibuhat Ginoo, nga among kalipay sa kinabuhi, gihimo na mong paglaon sa among kaugmaon, sa kaugalingon, kay ikaw ang hinungdan. Dili lang unta kami Ginoo magpakita na dili maayo sa among kagalingon. Bisan kami nasayod nga dili maayo, tuguti Ginoong Diyos nga imo kayong badlungon. Sultihi kami kung sa imong nakita, sa imong pagtanaw kanamo, apan salamat imong mga mata, nas babaw sa mga mataro, o kang imong naw, bato kanilang, nas nagabuhat o dili maayo. Kung doon na may mga panahon sa kinabuhi namo, nagdesisyon kami sa pagbuhat o dili mga mahayo, ayaw tuguti Ginoo, magpadayon kini. Tuguti Ginoo Diyos, nga kami maminaw magpatalingon. Ay tuguti usab Ginoo nga kami kadala magtigo mo kasuko bato kanamo sa imong kapuon. Ayaw Lord, kuha ang kining tanan. Kuha ang dili maayo. In Jesus' name. Panalangin imong mga anak, padayon sa pagpamuhat. Mahimo silang iwag, kaayag silang pamilya at mga silingan. Dalo na mo sila sa giran sa langit, sama sa imong ginala kanamo sa among kagalingong pamilya kinabuhi. Salamat sa kahayag imo kaming giiwagan. Tagay pa kami ginugdugang kahayag aron makahimo kami pag-iwag sa kadaghanan mga sakop sa among mga balay, kaptangan, mga silingan, mga trabaho. Bisan asa kami mo pag-ingon. In Jesus' name. Hatagi kami Ginoo sa among gikinahanglan. Iuli ang mga bahin sa eksaktong panahon kung imo kami nakita sama ni Hope. Mas nindot pa ang among kinabuhi karon kaysa kaniadto kung kami magasugubang niini sa kalipay alang sa mga pagsulay. Amahan, kung imong paglantaw kanila dili mga maayo, in Jesus' name, kuha kini, luwasa sila sa kaptangan nga dili mga maayo. Kadalingin ni simbahan, salamat sa kalagay mong gidugang karong tuiga, pagbisan pasunod ng mga simana at mga bulan, dawato na mo kining dugang responsibilidad, namang mamambuhan, pinay sa pag-ampo o pagtiman sa ilang kalang. Amahan, mga estudyante, mahadlok sila sa pagtapos kay doon mga hulga sa kinaiyahan, sa kreses, sa kawalan nun. Aman makita nila Ginoong Diyos, imong iyang kasing-kasing tunigya kanimo, kay imong giprove kanila sa imong atubangan, kay midul kag midalagan pa imong dito kanila, aron sa pagtanaw nila sa ilang mga mata kanimo, nga ikaw, pabor kanamo kanila. Kami talang Ginoong Diyos ang tanang mga butang na extra sa imong mga kamot at makatabang kami sa kataghanan at mausap-usap ang ilang kinabing sugilanon. Amahan, panalangin nining simbahan, may mong panalangin sa kadaghanan. Amahan, panalangin nilang kinabuhi at may mong panalangin sa kinabuhi. Amahan, ibalik ang tanan, sumala sa imong adlaw ng kahimutan, kung siya nangawala kanila. In Jesus' name, pangayon ako imong bendisyon,
Amen ug amen. To God be